Si Felipe ug ang opisyal nga taga Ethiopia. Gawa Kapitulo 8 versikulo 26 hanggang 40. Unya may anghel sa Ginoo nga nakigsulti kang Felipe, karon dayon adto sa habagatang dapit, ug subaya lang ang dalan nga gikan sa Jerusalem padulong sa Gaza. Kining dalan talagsa na lang agian. Busa milakaw si Felipe ug didto nakita niya ang tawo nga taga Ethiopia. Nagapauli na siya gikan sa Jerusalem diin siya misimba sa Dios. Taas ang iyang katungdanan tungod kay siya ang tinugyanan sa katigayunan sa Candace. Ang Candace mao ang titulo sa reyna sa Ethiopia. Nagasakay siya sa iyang karwahe ug nagabasa sa libro ni Propeta Isaias. Miingon ang Espiritu Santo kang Felipe, apasa ug abayi ang iyang karwahe. Busa midagan si Felipe ug naabtan niya ang karwahe, ug nadunggan niya nga nagabasa ang opisyal sa libro ni Propeta Isaias. Gipangutana siya ni Felipe kon nasabtan ba niya ang iyang gibasa. Mitubag ang opisyal, wala gayud. Ug ansaon ko man pagkasabot kon walay mo pasabot kanako. Ug gisultihan niya si Felipe nga sakay sa iyang karwahe ug mutupad kanya. Mao kini ang bahin sa kasulatan nga iyang gibasa. Wala gayud siya moreklamo. Sama siya sa karniro nga gidala sa ihawanan aron patyon. O sama sa karniro nga wala gayod mo tingog samtang giguntingan. Gipakaulawan siya og dili matarong ang pagsentensya kanya. Walay makasaysay mahitungod sa iyang kaliwatan tungod kay ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta gikuha naman. Miingon ang opisyal kang Felipe, sultihi ako kon kinsa ang gipasabot sa propeta, ang iya bang kaugalingon o lain nga tawo. Busagi ka ni adtong bahina sa kasulatan, gisaysay kanya ni Felipe ang maayong balita mahitungod kang Hesus. Samtang nagpaadayon sila sa pagbiyahe miabot sila sa dapit nga may tubig. Miingon ang opisyal kang Felipe, "Oh, may tubig dinhi. May hinungdan pa ba nga dili ako mabautismuhan?" Mitubag si Felipe kanya, "Mahimo ka ng bautismuhan kon kinasingkasing gayod ang imong pagtuo." Miingon ang opisyal, "Oo, nagatuo ako nga si Hesus Kristo mao ang anak sa Dios." Gipahunong sa opisyal ang karwahe ug milugsong silang duha sa tubig ug gibautismohan siya ni Felipe. Paghawas nila gikan sa tubig, ang espiritu sa Ginoo kalit lang nga mikuha kang Felipe. Wala na siya makit-i sa opisyal, apan malipayan gayod ang opisyal samtang nagpadayon siya sa pagpauli. Sa dihang nakamatngo na si Felipe, didto na siya sa lugar sa Azotus. Nagwali siya sa maayong balita sa mga lungsod nga iyang giagian hangtod nakaabot siya sa Cesarea.